Giabandonang 82 anyos nga lalaki sa El Salvador City, Misamis Oriental ang napalgang patay sulod mismo sa iyang gipuy-ang balay. LGU nasubo nga adunay ingon-ani nga kaso gipasagdaan ang ilang katigulangan. Ani ang report. Adlong Lunes, nakaplagan sa silingang si Emilita ang patayng lawas sa 82 anyos nga lalaki sulod sa gipuy ang balay niini sa Barangay Amoros sa El Salvador City, Misamis Oriental. Si Emilita ug ubang silingan ang nag-atiman pagpakaon ug nag-asikaso sa tigulang human kuno giabandona sa iyang pamilya. Butang dai nako ang sabit nako ang gatas dito og kanang pan kay nagpalit ko anang buntag. Sabit nako sa dingding. Ito anday nako sinubong. Wala na si kuan, wala na si Baludoy, patay na. Gilayon silang nagtawag og kapulisan aron masuta ang patayng lawas niini. Sa pagresponde sa El Salvador City Police, nasuta nga walay foul play sa pagkamatay sa tigulang. Human masuta sa City Health Office, gipahiluna gilayon sa LGU ug Barangay Council sa Amoros ang patayng lawas. Gikasubo sab sa barangay ang nahitabo sa biktima. Labi pa nga dugay panahon na kini sa lugar ug hantod nga mipanaw siya, wa gibanay nga miangkon niini. Kung namanggaling sa type inaning nga sitwasyon din sa Amoros, dili pud anaon nato nga dili na lang nato ang kunon kay total lugar kay tigulang nato siya, dili na nato ang kunon. Dili oy, tao gusto siya ato gito siyang atimanon gyud unta. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.